Hi guys, good morning. Good morning sa tanan. Good morning Pilipinas og tibuok kalibutan. Good morning inyo diha tanan. All right, so welcome to my channel and shout out sa tanan kong mga igsuonan ko ni Kristo ug mga higala, mga pamilya nako diha sa lalay nga dapit. Kumusta? Alright, so ani ako karon haron maki-share ninyo sa kaayo sa atong buhi nga Dios na kami nga nag-alagad kaniya. Sa among pag-alagad kaniya, dili kalikayan nga adunay say mga pagsulay nga moabot, no? Mga problema, pero sa diha ikaw nga naa sa Ginoo nga mag-ampo umusapit kaniya, tubagon gyud ka, no? Ang imong kabalaka, tanang problema masulbad ra. Igsuon, nindot ang pag-alagad sa Ginoo, no? Kay aduna kay maani ang kaluwasan. Kung piliun nato ang money o ang Ginoo, sa akong bahin sa Ginoo gyud ko. Bahala, dili ako abunda sa mga butang nga kalibutawnon. Basta ana kita sa Ginoo kay aduna tay kaluwasan nga mudangat kanato. We will serve the Lord even the trials come. No? Pag-alagad ta sa Ginoo, bisan unsa mga pagsulay nga moabot kanato. Igsuon, kung ikaw ana karon sa kabalaka tungod nagkasakit ang imong bana, imong anak, imong mga ginikanan, ayaw kalimot pagsabit sa Ginoo. Kay siya ra ang tanan. Once ang tao mag-ampo sa Ginoo, dunggon dayon sa Ginoo. Basta sampito nimo siya. Mao nga nindot usab nga anak kita nga mag-alagad, no? Muduol kita, no? Mo join ta sa mga pundok, sa mga religious, no? Activities, no? Like kanang mga prayer meeting, mga usa pa nga kalihukan diya sa Ginoo. Mo join ta. Okay, ana diha masinati nato ang gugma, no? Masinati nato kung unsay ba di ay ang kulang nato, no? Ang word of God, no, ang iyang pulong muduot jud sa atong kasing-kasing ug magbuhat kini og maayong butang nga wala naton hisayri nga kita nakasala dayta. So diha muduol kita niya for His mercy, no? Kay ang iyang kaluoy kung walay buhat di man tinga dunggon. Kinahanglan magbuhat og maayo igsuon. O hinatunta sa akong gisulti diha kaninyo, no? Maka-feel ka o changes, no? Anaan nimong forgiveness, pagpasaylo sa imong sikatawo nga nakasala kanimo. So atong buhaton ang maayong butang, maayong buhat nga makapahimuot sa Ginoo. Amen. Daghang salamat og maayong buntag and God bless us all.